everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Uy! Oh, my beautiful palangging-ging. How's my daughter, ha? Pwede ba kung mauban ka ron sa Imulagaw, Dad? Ha? Muuban ka? Yes, Dad. Di pwede. Ha? Oh, ngayon dili man may palangging-ging. Mahimo kayo, but I don't want nga maboard ang akong palangging kay pastoral. Daghan pa kayo kapiton. Makikita ko sa mga officers sa partido, sa mga leaders, nga namugos ginako aron mo balik sa gitalikdan ko na untang politika. And, It's okay, Dad. It's okay. It's okay. I also understand nga dili ka gusto nga mauban ko nimo. Bimilin. You don't have to worry, Dad. Maimportante po di ay kung lakaw. Oh, what? Say, asa ka man? Akining anak ka yun. Bebe, nangluod ka nga dili ka makauban ako. Still, pagkaparaygon gyud sa akong palangging-ging. Okay. Maimportante ka man kahanglakaw. Ang usa ka driver mo ay akong iuban. Si Mimong ang mo drive sa sakyanan nga imong dadon. Aron na ay makadrive nimo sa imong lakaw. O ginahanglan nga iuban nimo sa mandat, ha? Kaya nahibaw ka na karoon panahon na. Iso na kayo. Mas may nang doon na kay kauban sa imong mga lakaw. Aron na ay makabantay nimo bisan asa ka. Unsa man gyud ang tinuod nga lakaw ni Daddy Rodolfo? Ngano dili man sa puot nga mauban ko niya? Inday Mile, nandito na po ako din sa malapit mo. Handa na ako sa ating lakad. Di man, Dad. Aba, bakit? Parang malungkot ka. Wa, te. Wa. Andam na ka kay malakaw na ta? Ay, aba ako pa. Girl Scout ito eh. Laging handa. Okay, Tana. Okay, tayo na. Kinahanglang di ka magpakita o magpasabot na gisundo o gibantayan mo ang akong anak, ha? Ang mahinong danon nga siguro o di mo nga luwas ang akong anak sa iyang mga nakaw. Mao nga sundan mo gyud kung asa sila. Nakasabot ka ba? Okay, bye. Mas may maging naman ni Guro. Gusto na pero panahon na. Kaya inigbalik na ko sa politika. Lisod kayo kung may mag-interes sa kadautan ako o sa mismo sa akong anak. Bisan tuod, wa pa na ko mahibaw kung kinsa gyud ang muatbang nako sa pagka-congressman sa umaabot nga eleksyon din sa among distrito. Kumusta man ang imong anak, Toro? Bangag kayo sa ilong, sir. Okay na kayo, sir. Layo na si Kuy daw. O yun ang mga sagbot sa katilingban, Toro. Dili ginaling mamatay. Sir, Sa sunod adlaw, kinahanglan mo balik ka na sa hidaot, ha? Aron maandam na ang tanan sa inyong lakaw sa sunod ng mga adlaw. Oo, sir. Pero, mangita pa kong magkabantay ni GR nire. Sa may makabantay man og sawa, kinahanglan makabalik ka na gyud sa sunod adlaw. Oo, sir. Bye! Bye, sir. Ay, pagkabangag sa ilong. Isumay kong pabantayon ni GR nga. Ibiya na ba tong tanod nga gipabantay sa kapitan din ni sa ospital? Kaya gipabalik na siya sa barangay. Kaahak bayain eh. Oh, si Chinchin ka. Ay, di rabagyan mi magkasinabot atong buang. Usa pa, wato say maing buot na ko. Si Gunding ka.
Labaw pa po itong binugok ug utok ang buang. Bangag to silong. Murag dunay gisaligan. Mutubag na nako. Pweh! Sao man ako ini? Aw, maproblema gitong amahan nimong si Turo Chinchin. Kag gipapauli man sa kapitan ang tanod nga iya untang gipabantang JR. Pagkasayod nga miadto sa Turo. Bahala ato sila ng gunding. Bisan tuod kung igsuon ako si JR. Musugot na lang tingali kong mamatay siya o si Turo. Kay sila mo'y nakaingon sa kamatayon ni Mama Pasing. Chinchin! Day, Chinchin. Pasayloon lang utak ko sa kinuunang gunding. Ginoo ko, day! Sukad pa sa una. Sa pagkabatngon pa na kupuan. Wagid ko makasinati nga nagmahal ako si Turo isip anak. Kontragit kay ko niya. Gaan pa kay siya kamot na rin ako. Ay, kon pananglit. Nguani sila sa inyo, Chinchin. Kung moanhi sila, mangambot ka ko kung unsa akong mahimo. Pero mas maayo nga di na lang nila buhato niyang kay tikalig makapatay ko o baka ako'y ilang mapatay ng kundi. Diyos ko! Ahak. Bangag sa ilong. Magkalagot. Di sa pa. Di ko pabiyaon din sa nurse din sa ospital kay basig dunay kuno'y kinahanglanon. Na ako ko nga makalihok. Oh, oy. Si JR. Nagamat ko na siya. Mitutok sila ko. JR. Anak. Ayaw pagliho kay matandog imong sama. Tingalig magdugo ini. Buhit pa di ka. JR. Anong niya ka? Ayaw na kong pangutan na anak. Anak, takot ka. Maubangang sa ilong ni ako. Oo ba? Kung sa may atong problema sa usag-usa, kalimtan na nato. Di ka mag-unay, uy. Kayang dugo nga naglatay sa imong kaugatan ug sa akong kaugatan, usara. Ay, lagi paglihok. Magkabangag biyas ilong nimo. Wahat pa yung kagkatawa. Nahimuot lang ko nimong tabaghaka ka. Usa? Buang. Nakangan pa yung kanay kong tabaghak? Ha? Tabaghaka po ka no? Atong gihilantan ko. Atong nagsalimuan ko. Nakita na ta ka. Nga nag-apong nagbantay ka din ako. Bisa na sayod kang buot taon ta kang patyon. O diyan ako nauna-una. Nakita rin gina yung mga itom o dugo. Ang magkasinabot o mag-inunungay bisan na hapit na magkamatay. Usto ka. Mga bangag yun tas ilong. Wala yung muunong ni mo, JR. Ako rasab yun nga imong amahan. Mau paninguha diha nga maayo na ka. Kay ipanimaw sa taning hitabuan ni mo. Di na hitabo ni mo. Ha? Tibuwason taning gisugdan sa kan imong higala ka si Miguel. Ayaw lagi pag-usog. Di pa ni mo kaya. Bisan pagdili pa ko himpit nga maayong. Kung makitaan ko lang si Miguel. Tungod iyang gibuhat na ko. Kanon ko yun ang iyang unod. Bangag sa ilong. Giingnan ta ka nga ayaw una pangusog. Ha? Tingba ng kapungot ni mo kung mamaayo na ka. Kay tabangan unya natos pagkunis-kunis si Miguel.
Na. Dugo nang imong samad. Tawagan ko ang nurse aron maatiman ka niya. Kay mula ka pasab ko. Mangita kung magkabantay ni mo din. Ayaw kong biyahe din animal. Ay bida! Bangag sa ilong! Ayaw ko na ko tawagag animal. Ha? Nagkasinabot na maghata. Nganong mo biya pa man ka? Usa may atong ibaya din sa ospital kung di ko mulakaw, ha? Bangag sa ilong! Unsa man! Kadayo tragay ko, nurse, ha? Naalang ko'y paliton sa gawas. Balik na yun ko. Basta, ha? Sa balik na yun, sir, ha? Oh, okay. Tungod ni mo, balik na yun. Sa ilo. Ang buang turo. May chancing sa nurse nga mabuo kay gisulob. Ahak ng nurse, ha? Dubli naman ang akong gibati ini. Kangulong-ulo sa akong samad o pag-ulpot-ulpot ining ahak. Magkapangugat man po ta. Nakidlap-kidlap o rin sampot ay. Tong, Jar! Ato na ko noy. Hagbay na ka sige pananghid ako, ha? Wa magyapong ka mulakaw. Wa man na mahimutang ng mata ni mo. Do. Ahak baya ni mo. Uy, nusap ka. Ay, saba. Buang kay Juturo. Kakita biya ko. Pagtalikod sa nurse, imong gili ang iyang sayal. Yabag ay. Saba ka, uy. Sige na. Ilong. Lakaw na aron, mabalik ka na yun. Tingalig, malugusan nino na nimong nurse. Nagkarapang tao din eh. Wa na ko'y laing mahimo ini. Daghan ako gisoyan pagkumbinsir nga mabantay ni GR din sa ospital. Pero pulos na malibad bisan pagsuhulan. Hey! Kinsa may akong pabantayon ni GR? Kinsa man? Ay, salamat. Nauman na gyud ko kaligo. Nabugnawan na gyud taon ng akong lawas. Tibok adlaw kong way kaligo. Kinabisi taon dito silang chinchin sa haya ni Pasing. Uy. Hala. Hain naman to kung gianda nga panting ilisan din hisala. Asa naman? Mauni imong gipangita, gunding? Totoro! May panuway! Gano'n niya kasasud sa bahay, ha? Bastos! Bangag sa ilong. Makaon pa man ka, gunding? Naay, sinaw pa kayo pusod sa idarana ka. Unsa ka diha? Ha? Muram po kaglawas sa tong nurse sa ospital, na? Ay, gawas di animal! Gawas! Gawas ba, uy? Dirip! Ay, animal! Ayaw ko kaksa! Ayaw! Tara! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.